Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong alang sa unsang katuyuan ang kasulatan gisulat. Kay bisan unsa nga mga butang nga gisulat kaniadto gisulat alang sa atong pagkat-on nga atong babatnan ang pailob o kahupayan sa kasulatan nga sa ingon kita may paglaom. Roma 15:4. Kay unsa may kapusulanan sa tanang kasulatan? Ang tanang kasulatan gihatag pinaagi sa inspirasyon sa Dios ug mao kini mapuslanon alang sa pagtudlo, alang sa pagbadlong, alang sa pagtul-id, alang sa pagtudlo sa pagkamatarong. Mao kana ang makita sa ikaduhang Timoteo 3:16. Unsa ang laraw sa Dios sa paghatag sa kasulatan? Aron ang tao sa Dios mahimong hingpit na sangkapan alang sa tanang maayong buhat. Makita kana sa bersikulo 17. Unsang bana-bana gibutang ni Job sa pulong sa Dios? Ni ako mobiya gikan sa sugo sa iyang mga ngabil. Gipabilhan nako ang mga pulong sa iyang baba labaw pa sa akong gikinahanglan nga pagkaon. Job 23:12. Kung ikaw adunay nakatunan, nakamatuoran o nagustuhan mo kini na video, palihog ipindot ang like o kaha magkomento diya sa ubos, i-share o ayaw kalimot sa pagsunod sa dugang pang mga pamalandong sa pulo. Ang kamatuoran, tinuod na sakit o halang o upload. Apan kini makahatag o kagawasan. Ang Juan 8:32 na gaingon og kamo mahibalo sa kamatuoran og ang kamatuoran maghatag kaninyog kagawasan. Dinhi na lang usab kita kutob sa atong pamalandong sa pulong. Antud sa sulod na pod na video ang Dios mag-amping kanatong tanan.